sungkot. Wala na akong sungkot. Is ng palay ni Bungol, oy. Pati, sandaan na rin, oy. Di na akong balik rin, oy. Wala na akong sungkot na. Ay. Uy, balik yung usok na. Pisti kang bumula ka, pitay taparusol, pisti ka ron. Kaya mo dyan. Balay itong muda. Naaba ka siya nila. Tusok na ako. Mabista. Ayo! Ayo! Bungol! Bungol! Ayo! Ayo! Yati ka mula ka, di ka kadoos mo sampit ha? Yati, hindi nagpungpung na siyang murtahan. Uy, gusto lagi ka buta? Oh, naalagi ko Bungol kay manore ang tata sa pikas lungsod kay pista. Asa man ta mamisita buta-buta? Usay mamisita! Nga pista mga atong atoon ito! Bungula gini mo oy! Muadto tay lang jo moy! Unsay kuya moy? Saan din mo akong kuya moy? Kuya mo si imong dunggan! Pisti kang bungula ka! Imong utin! Lumoy! Dali, dali, dali! Naog diha kay kuyog ta! Muadto tag pikas lungsod kay pista ilang jo moy! Sige buta, adto ta. Hindi na bungol! Uy, yan na bungol, boy! Layo pa ta, bungol! Layo-layo ko dito buta. Uy, yan na ako, eh! Lah, dito buta. Lungog lang, mungutan na ta. Sige, bungol! Uy, sinibalmon mo rin eh. Mungutan na buta. Sige, bungol! Maing hapon dira, Noy Balmon! Oy, maing hapon sad! Noy Balmon! Asa ganito ang daan? Paingon ilang tsumoy? Nakita matunda na. Subayan na ninyo, kapag yung sa tumoy, liko mo sa too. Kaya narito ang balay ni Kuan, tiyo moy. Salamat kayo, Noy Balmon! Adto sa me! Sige daw, amping mo. Buta. Yung ka pista, mingaw man lagi. Mingaw di ay! Basin sa simana pa ang pista! Wow, kaklaro butaan. Muli tayo, gutom na kayo. Muli ta! Ano na po yung baka? Buta na ta? Sige, bungol! Uy! Si Badang ulit eh. Ikaw na pumunta na. Sige, bungol! Ako li pangutana kay basig mabuntagan na sad ta! Maing hapon da, Noy Badang! Uy, may hapon sa dong bungol. Usa day ang pista dire, Noy Badang! Ala, sunod si Mana pa man pista dire dong. Alam pang tingog ha! Basig asa sa puntang imong istorya! Sige, Noy Badang, adto sa me! Tutuman na ako buta eh. Lah! Dahil lubi buta. Saka sa kong lubi buta. Sige, sige, sige! Oh, na buta. Tingin ko na buta. Saan man ibunguloy? Mangakan man eh! Tuwa na buta oy. Ito sa kabuli ba nimo? Pinagsalagtagak! Pinagsalagtagak? Kabuli ba noon? Ano man eh? Tugan! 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 Ayaw naman! Ano ni
bunga.